Mga higala, kumusta? Maayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat niya kanimo ug amo ikaw nga ginapasalamatan nga hangtod niining mga taknaa sa gihapon kini nga programa nagapadayon dinhi sa kanginan nga nagasabwag sa mga binhi sa kaluwasan. Itugot mo unta o Dios nga pinaagi niini nga programa ug kining estasyon. Mahimo kining instrumento, mahimo kining kasangkapan sa pagpaabot sa kayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa mga puloy-anan sa kalibutan. Itugot mo nga ang mga naminaw imong kabigon sa pagpangalaga diha kanimo o kunya sila usab maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Daghang salamat sa imong panghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa ato nang naandan sa dili pata muadto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning tan-aw ni okay. Aw kana hinuon sir. Okay man na mabasa sa Juan 14:6 si Kristo ang kamatuoran. Juan 17:17 ang pulong sa Dios kamatuoran. Salmo 119:142 ang kasuguan kamatuoran. Unya sa ay pangutan naman ni. So kana tingbo na to nini am day tulo ka text dinhi nga kuan ato ni nga tagaan karon og kuan pagtagad no. Mahitungod na ni kay ni amay kining ni asa kuan niya desobos akong tan-aw ha. Ayon niya nga matud pa niya nga ang baruganan sa mga Church of Christ sir, wala na ta sa napulo kasugo sa kasuguan ni Moses kundi niya na ta kasuguan sa espiritu karon. Okay, mao ni ang ato nga kuan tulo man ni ka text ang iyahang gikuan dire. So ato ning kuanon ato ning tagaan og pagtagad sa pagkakaron no. Karong ato bilang paluap man eh. Well, ni apatay basahon. Maayong buntag kanimo dinha Brother June. Sa nalipay gid mi nga nakadungog mi brad nga okay na ka. Hinuon honestly dili pagid ni ingon nga okay no sa tinuod lang gyud. Dili pagyud kasaligan ang ako ang pagkuan kay wala pa na balik ang akong kaugalingon og nga kusog sa naandan. Ang akong pikas nga tiil ug masabud ni malupog ko dili ko ka kuan ani dili ko ka kuan gyud ka kick o ko makabanyak sa motor electric starter muray atong gamiton tungod kay inig banyak na to mo kuan diri sa akong ubos og jutay sa tutoy. Grabe yung sakita kay mo man ni nahampak ngadto sa concrete na plant box no. Pero dako na gyud sa Ginoo og kalainan kay sa una bisag ulo nako ang mulihok grabe maging sakita tibok nako nga kalawasan. Pero sa pagkangan lang gyud lagi ganian na ang atong pagbati og kasing-kasing niini nga programa sa pagsultis pulong sa Dios dis kanginan bisan og dili pagyud unta apan ato na ginahimo gisalig na lang nato nas Ginoo nga bahala na lang ang Ginoo
niining tanan mo na nga tuod man makamotor nako pero ang pinganan gyud kayo kay gamay nga ligas tumba gyud, no? Tumba gyud kay dili man ko maka as in nga makapamuirsa kay og makapamuirsa ko ang ako diri nga kuan ang ako diri nga ubos sa may di sa may dughan perting sakita ngani na gisalo sad ko karon sa sipon sigig tubod tin-aw kay ang sipon unya ambot nagsigig kog pangatsing pertig yung sakita gyud kayo inig pangatsing na pero okay lang, God knows for everything, no? Mao magini usahay ang moabot sa ato nga bad and good. So maayo man o di maayo ang moabot sa ato ra gihapon pasalamatan ana ang Ginoo. Okay, last text nga akong masahon. Sir, maayong hapon pangutana ni so dili lang usa ta, no? Nate ato lang ilisan. Okay, Kuya John, maayong gabi. Lipay kaayo si tatay kuya o si Uncle Boyet nga nabati nila nga nakabalik na ka og sulti din ha sa radyo og unya pagplimirog gyud nga gabi nimo pagsulti kuya nagdunganay gyud mi og pakpak nga nakadungog mi nga naa ka na. Kay salamat kayo, no? Unya palihog lang ipadayon ang inyong mga pagampo niya. Salamat kayo sa diya sa Linaw Church nila ni belated ay happy birthday ni Tatay Husniano Lumapak, no? Last February 22, that Saturday, birthday ni mo tay niya ako unta naga handom nga moanha sorpresahon ka sa birthday kay gikontak ko ni Brother Danny de la Piña pero di inaasahan di pagyud madahas akong lawas ni atong panahon na tay. No, happy birthdays. Well, attention dia Brother Danny, salamat sa mga paningkamot o paninguha. Unya gikuan ra gyud, gisukod-sukuran ra gyud sa katapusang tambal nga ako nga nakuan, ako nga nagamit gisukod-sukura. Kaluy-an gyud in town nga ang inyo nga gipada diri nga kwarta sa ako igo again na sobraan lang og 70 pesos, no, sa kuan sa kanana ang tambal. So thank you so much Brother Danny de la Piña. Okay, salamat kaayo. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text messages dinhi sa iyang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imo usa diha nga malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugar nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers. Karong gabi na kutob sa naabot sa labyog sa ato nga broadcast karon o kutob sa nagtan-aw sa ato nga live broadcast sa Facebook. Asa mo karong dapita na himutang kamong tanan amo nga gina-welcome niini nga tulumanon Jesus is our hope. Makahimo na mo higala sa pagpadangat og mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Pwedeng mo text mo namo ni Brother John sa mga number nga among gipahibaw kanunay kaninyo or pwedeng mo send mo og mga mensahe sa comment section higala sa Facebook. Kunya alang sa ato mga viewers, mga followers, palihog atong i-share mga higala ngadtos atong mga friend, mga minahal sa kinabuhi ang ato nga programa para nga daghan sad ang mabless, no? Kay pinaagi silang pagtan-aw, wala tanasayod nga ang higala nga imong nasyeran mausay pangutana, inog pangutana unta nila pero wa lang sila makahigayon sa pagpangutana. Di pinaagi sa inyong pag-share, napanalanginan sila sa mga tubag nga ilang napaminawan. So muna atong i-share, ang uban nag-share sa mga silingan nila, ginagamit ang ilang mga trumpa, nagkalanlaay mga speakers, aron lang makadungog ang ilang mga silingan. So salamat kaayo mga kahigalaan. Pani ato na ning sugdan pagbasa ang niya sa screen. Ani ato dayong pasalamatan sad ang Riverside FM Cebu karon. Nagahook up sa ato kanunay nga programa, no, diha sa Riverside FM Cebu na nahimutang sa Hinatilan
ang 93 puwinto megahertz. Anya atong gipasalamatan ang Riverside FM nga always yun silang mag-hook up din atong programa, atong 1 hour nga program. Anya mga higala sa nato nga nagpaminawan diha sa Dumaguete, diha sa Gihulngan, diha sa Negros Oriental, kamuntanan diha kutob sa naabot sa labyog sa Riverside FM. Kinasingkasing mo namo nga gina-welcome dinhi sa Tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanuka dinhi sa Bugo City sa DYCM FM mga higala. O ni atong pasalamatan ang atong station manager diha si Sir Jesser Bausin Molye o ang ato sab nga CEO ang maogi tag-iya sa station nga o Sir Rigner Rapok, no, atong CEO. So thank you kaayo sa Riverside FM. Okay, ato ta higala sa pagbasa sa mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning basahon niya si Sister Agi Marie Kalapuan. Salamat sister sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon nga nanukad kini gikan sa Saudi Arabia. O niya po si Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Rufino. O niya ato pong nakita din si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John. O kuya, maingon usab sa mga kaigsuonan nga tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. O ni ato pong nakita si Meliod Silasol. Salamat po sa paglab o pagpray. O niya po si Ma'am Judy Ann Hista Abalye. Okay, salamat po sa pagtanaw ma'am o paglab sa ato nga program. O niya po si Sister Florida Amoris Sigarino. Thank you po sa pagtanaw, paglab o pagpray sa ato nga programa. O niya ato pong nakita din si Brother Jidel Peritos. Good morning, Brad Libby o Brad John. May boxing kauban sa akong wife. May gabi diha, Brad Jidel. May gabi diha, Brad Jidel. Ako giring gidala-dala ring imong haplas, Brad Jidel. Kay grabe mo tubod ragod ang sipon na tinaw guys ng cellphone. Ako gining gibawon-bawon ning imong nga kuan kay mo ni nakapakalma-kalma gyud sa ako. Salamat kay Brad Jidel. Niya po yung mensahe si Sister Judy Ann Histabali. God bless ninyo mga kois. Salamat sa paglab o pagpray. God bless po ninyo din ha, ma'am. Kumusta mo diha sa Kamansilis Church nya? Lipay gud mi nga mag-view mo kanunay itong programa. Ya, lipay po mi sa ima Nanay Julita Tagalog bisan to na siya Kamutis. Pero nabilin gid diha sa inyong kasi ang iyang kasing-kasing sa inyo dinhi sa atong programa. Thank you and good evening sa tanan. O ni ato sang gipangumusta karon nga gabi ang tanan nato mga silingan diya sa babuli nga always nang nagapaminaw sa ato nga program kay maglanog-lanog na po atong programa diya. Diya sa mabuli na aron diya ang kang dongmulo ilanan, mga ilanan family diya nagapaminaw. So maayong gabi inyong tanan. O niya, good evening sa Sir Mercy diya, mga Sumalinog. O niya, mga Abayon family nga always nagapaminaw, nga tos mga Ipel. Niya, good evening po sa mga Nugas family na ni Sister Chari de la Cruz Nugas, iyang tiok family nga always naminaw. O niya, diya sa mga Serapino, mga pamilya sa mga Lipalam, nga tos mga Saga family. O niya, atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy sa lanog sa iyang amplifier sa diha karon sa Purok Size, no, maayong gabi sa mga silingan diha nga nagapaminaw. Tanan diha no mga Sayod family ngadtos mga pamilyas mga Maglasang kamuntanan diha kutob sa naminaw. O niya, good evening sa nila ni Brother Junior Clavis, nila ni Sister Phoebe Pasyol. O niya, tanan diha naminaw diri sa Libho. Mayong gabi sa tanan nga namati diha sa mga lanog sa Trumpa o sa nakalilaing mga lugar, mga higala. O ni atong ipadayon pagbasa ang ato nakita sa screen ni apod si Brother Rimilito Sigarino.
good eves ninyong duha. God bless niya. Salamat sa paglab o pag-pray. May gabi din na po, uban sa mong pamilya po eh. Anya niya po si Rodolfo Bantilan. Salamat sa paglab, Brother Rodolfo. Anya niya po si Tikya. Good evening po. Okay, ato pong nakita din si Bob Rituya. Mayong gabi ininyo dong Liv o dong John. I'm watching from Manga, Tuburan, Cebu. So, salamat kayo. May gabi dia dong, salamat sa pag-view dong. Kanya niya po si Sister Chari de la Cruz Nuga. Salamat po sa paglab o pag-pray. Kanya niya po si Sienna Rose Vlog. Mayong gabi po. Naminaw mi diri sa balay. Kay may speaker man mi. Tapos na nangaon mi from Lolodoro o Lola Ophelia. Salamat. Sa kuan sa Tikaw Island, so may gabi ninyo din ha. Sa taga Tikaw, lanang opilya ni Doro, niya kumusta diha ni Dong Ryan de la Cruz, o sa tanan na lang nga naminaw diha, niya kumusta kang Pastor Efren Tamayo uban siyang pamilya. Pakusgi po na inyong speaker diha. Ano niya po si Brother Suni Sumayang. Salamat po sa paglab o pag-pray, Brother Suni. Ano niya po si Lane of Keria. Mayong gabi watching from Kinatarkan. Okay. Niya po si Ila Lipalam Kalapuan. Salamat po Sister Ila sa paglab o pag-pray o kang Brad Johnny diha karon. Mayong gabi. Ano niya po si Rodolfo Bantilan. Maayong gabi ninyo Brad Libby o Brad John. Maayo kay nakabalik na ka watching from Hiloktugan, Kananga, Lite. Okay, salamat brother, nakabalik na gid down, lugos-lugos. Karon lahi na pong saglang, laban lang. Yan niya po si Brother Elvis Peritos. Mayong gabi ninyong duha Brad Libby o Brad John. Samtang mga on me amo sad ning iswa ang pulong nga espirituhanon aron jud ni mabusog. Salamat brother Jidel, brother Ilbis, no? Kaya tuhuin ninyo nga magdalag panalangin sa inyong kalag ang mga oras niyo gigamit sa pagpatalingog sa pulong sa Dios. Kumusta po may gabi ni Brad Edgar, day RJ, ni sab ni ato dihang akong amigo dihang gwapo si Radley Gulpan Peritos. Busog ang lawas nun nga panginahanglan. Kuan material ug spiritual ron ang ilahang kuan ginahimo. Kanya may gabi din nila ni Sister Lisel Sinadhan o ba ni Brad Larry diha karon nga wag desday palta maminaw sa atong programa diha sa Manyo, no? May gabi. My beloved mother, Gloria dito po, no? Salamat kay sa kanunay gyud pagpaminaw. Maginigihimo gid niya nga kalipayan niya. Salamat ni Mr. and Mrs. Domingo Bunukan nga nag-donate og radyo kang mama. Kumusta mo diha ninong ni Ma'am Daisy og ni Ma'am Ethel unya ni Dong Dominic. May gabi inyong tanan diha. Okay, ni Asad ato nakita ni si Mrs. Alex Liaban. Salamat po sa pag-pray o paglab. Maayong gabi ininyo mga brother. Ingon man sa mga nagtan-aw sa live o sa radio. Shout out, palihog sa tanang kaigsuunan sa Moalboal SDA Church. Anya niyasad ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz. On air na ta mga brad. So thank you kaayo diha mga sir, no? Atong buotan nga station manager o ang CEO ang tag-iya. Okay, thank you kaayo sa inyong pag-hook up sa ato nga programa. Ato ning dalikyatan paglantaw ang pikas nga screen. Ato ning tan-awon higala ang mga kahigalaan nato usab nga nag-send og heart sa ato nga programa nga uban nag-like. Ato ning pangbasahon ang ilang mga pangalan ni Asbad Ronelo Itang, Ginny Rama Fermin, Florida Amores Sigarino, Scout Ranger Senior, Jody Ann Hista Abalye, Roselyn Mainit. So mayong gabi Sister Roselino diha sa Germany. Ang Diyos magauban nimo uban ni Sister Bilin. Niya pod si
Nurlan Pagal, niasad si Abner Dualio, niapon si Doktora Roda Likigan. Ay, Ronaldo. ma'am, may gabi ini mo diha, ma'am, uban siyang pamilya. Sa Rio, uban siyang misis, no? Niya, ni brother, kanana ang Bidal, no? Kamuntanan diha, salamat kayo niya. Musta po diha, sa Diana. O, sa tanan lang ni Sister Christine po, may gabi. Niapon si Ronaldo Bragat, Onya Olin of Keria, Linabog Munchadora Nas, Jaja Aligado Nulia, Robas Arlin Bulambao Oliamot, Elpidia Coro, Ila Lipalam Chari de la Cruz Nugas, Willie Jimboy Idar, Ayan Kevin Dorotan, Cindy Likigan Gomez, Lowell Nodalo Estrira, Elmudam Flores, Leonidas Tayom Somalinog, John Gimari Kalapuan. Okay, aritas mga nag-like sa ato nga program. Ato nakita dinhi si Rufino Moreno, Basilio Tero Notarion Jr., Melanie Munasilio Sabroso, Tomailo Linad Uway, Lovely Dehito, Gerardo Ofiasa, Jane Irene Caballero, Moises Alex Liaban, Siena Rose Blag, Bob Ritoya o Rodolfo Bantilan. Okay, muni ato mga nakita mahigala unya ni ato nakita sa dinhi si Norlito Tagalog, Nanay Joleta ni. Okay, mayong gabi Sister Jolita Tagalog na naaros Camotes Island. May siyang gabi ini Norlito Tagalog. Salamat sa paglab ug pagpray sa ato nga tulumanon. Unya dirita sa atong messenger higala. Salamat po no ni thank you Sir Matthew Anderson for watching our program. Okay, Thank sir. you. God bless you, Sir Matthew. Thank you so much for viewing with us tonight, sir. God bless you and your family, and also God bless for Sir Jerome Patagnan. Niasad si Sister Phoebe Pasiol, niasad si Asised Sansum or si Sister Luni Sumalino. Niasad si Elvira Torres, Joseph Kergrup, ato makita din sila si Richel, mayong gabi diha sa Mabuli. Niya po si Gimari Kalapuan, ni asa bato nakita si Sir Paul John Abalye. Thank you kaayo nakig-uban ni sa ato nga programa karon nga gabi. Ni ato pong nakita dinhi si Pariduming Bunukan. Ang iyang mensahe mayong gabi niyong duha, Brad John o Brad Libby o sa tanan nga mga nagsunod sa pagpaminaw saan to? Okay, sa pagpaminaw sama ni Sister Gloria nga always pod nga naminaw. God bless natong tanan. Salamat Brad Lib. Salamat pod Brother Duming Bunukan. Kanya ni apod si Brother Gerardo Opiasa. Salamat na Brad John. Great lang nako mga kaigsunan sa Mansilang Church o Kaungkod Church. Brad B-Boy Iscario na dahil simbahan ang Kaungkod. Brother Gerardo Opiasa. Murag Mansilang siguro, pero ang iyang gigreat murag sa Kaungkod. Murag waamot nanabay simba sa Kaungkod. Daghan na mag-usimba dito sa gawas. Basin po, basin. Kay last nga nakaadto ko during sa paglihok sa mga demonyo yun sa ilang camping. Wa pa man to'y simbahan. Niya, karon naa na di ay. Kaya ning Mansilang Church o Kaungkod Church. Brad Buboy Iscario, Lino Tayaktak, Hannibal Almoricar, o Brad Billy Hidayawan. Maayong pagpaminaw ninyo diha. Watching from Mandawi. Mandawi din si Gerardo Opiasa ron. Ano niya po si Robas. Maayong gabi Kuya John o Kuya Libby. Watching from Kagnukot, Bilyaba, Alite. Sa tanan nga naminaw karon,
welcome kamo sa atong programa. O niya, moadto ta higalas pagtubag sa pangutana, pero ang inyong mga minsay akong basahon karong taon-taon. Akong ihatag ni Brother John ang panahon sa pagtagad sa pangutana nga mo'y atong salo-saluan karong gabiuna. Okay, daghang kaayong kuan salamat ni ay atong tubagon nga pangutana murag na kuan lang ni na follow-up lang ni sa pangutana atong miaging gabi atong gitubagi kang Brother Gino, no? Nga unsa bagid ka siguro nga may kaluwasan ug kamatuoran ang ato nga giwali kay ang uban nga relihiyon makahimo man sa inyong gihimo apan nindot lang mo pasabot. So atong gihisgutan man gudto ang Salmo 119:142 kay naghisgot man ugod og kamatuoran. So ang kasugoan kamatuoran. Juan 17:17 ang pulong sa Dios kamatuoran. Sa Juan 14:6 si Kristo ang kamatuoran. Unya ang pulong sa Dios mo na makaingon ta nga kini siya nagdalag kaluwasan kay ang kinini ang Santiago 1:21 nagingon dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. So makapaniguro gyud ta nga kining atong gisulti dinis kahanginan kamatuoran ni na makapaniguro ta nga atong giwali ug gipasabot pulong sa Dios duna gayoy kaluwasan. So ni atan niya sa kanini ang pangutana ni Brother Emmanuel kanana ang Emmanuel Pailado. Brother Emmanuel, og dili ko masayop katulo na gyud ka padala og text diri sa ako okay, Brother Emmanuel, ang imo diri nga ang baruganan sa Church of Christ, sir, dili na ang pagsunod sa napulo ka sugo kay wa naman ta ni Moises, ang sugo na sa Espiritu Santo. Okay niya. Kaya maumanigok doon kayo sa hunahuna sa naminaw Brother Emmanuel. Gaya niya na ta sa sugo sa Espiritu, makonfuse ang hunahuna sa tao, unsa maning sugua sa Espiritu. O gunya, musamot pod nga moabot ang hunahuna sa tao, ngano di ay, ang Espiritu ba nagmando sa tao nga dili na mosunod sa mga sugo nga naas na pulo ka sugo sa Dios? O kining imong gihisgutan nga ang Church of Christ murag kining inyong pagka Church of Christ murag kuan manino kanana ang scientist kay mutuo man sad mo nga si Kristo Dios gawa sa Church of Christ o Iglesia ni Kristo nga ni Manalo nga dinhilang na himugso Santa Ana, Manila ni adtong July 27, 1914. Di man na mutuo si Kristo Dios sila. Unya ang nagpabarog ni ana mao si Felix Manalo, ang dati nga membro pod sa Seventh-day Adventist nga natiwalag nga nagpabarog siya og pundok. Unya kining inyong Church of Christ murag kuani kanana ang scientist daw daghan magud mo nga mga Church of Christ. Unya ang inyong baruganan nga dili na mo mosunod ni anang napulo ka sugo kay wa naman sa panahon ni Moises. Unya ang inyong gibarugan ang sugo na sa Espiritu Santo. So no problem, may tungod ni anang sugo sa Espiritu Santo tungod kay wa man sana nimo ibutang diri og unsay sugo sa Espiritu Santo. So kinilang gihisgutan nimo nga ang Church of Christ wala na nagsunod ni anang napulo ka sugo kay wala naman ta sa panahon ni Moises, kay kang Moises man na. Mauni ang importante nga dapat Brother Emmanuel nga masabtan ninyo. Tungod kay ang tinuod nga pagkasulti adunay daghan nga mga bersikulo, may tungod nagkasuguan, may tungod nagigpapahulay, may tungod nagpagkaon. Naay daghang mga bersikulo nga panggamiton nga kunwari magkahaom-haom, magkatakdo-takdo pero dili haom ug dili gyud takdo. Mo bitaw nga nagsulti sa Isaiah 55:8, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Muna gisultis Ginoo nga ang hunahuna sa tao dili mao ang hunahuna sa Dios, ni ang dalan sa tao mao ang dalan sa Dios. Busa karong gabi una Brother Emmanuel, kami diri magadasig dinhi ni ining programa nga inyong ginapamatian nga dili lang gyud unta ta musunod ni anang hunahuna sa tao o musubay anang dalan sa tao, kundili ang atong sundon ang hunahuna o ang dalan sa Dios.
Tanawa ra gud sa ikaduhang Pedro kapitulo dili ikaduhang Pedro, ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16. Tandaan nimo ha, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Kung imong basahon ang The Living Bible, nagingon the whole Bible. Tanawa, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Mo man bitaw na nga kini nga programa naningkamot gini pagpasabot sa inyo nga ang mga butang nga inyong gipadala diri ato nang mapasabot pinaagi sa kasulatan, kay ang kasulatan gimugna kini sa Dios. Sunod nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tandaan nato na nga ang tuyo ug tumo nganong namugna ang kasulatan aron ang tao matudloan. Busa Brother Iman or Brother Emmanuel, kung mahimo lang ang mga pagtudlo nga gitudlo sa Dios dinhis balaang kasulatan mo inyong sundon, dili nang mga pagtudlo nga gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan nga diin kung inyo gid na nga surion sa Biblia dako ra man gid kaayo na og kuan kana na ang kalainan, wa man gid na muhaom, wa mutakdo, meaning lahi ra gyud. Unya kay ang hunahuna sa tao lahi man sa hunahuna sa Dios. Sa inyong pagdahom ug hunahuna nga kining napulo ka sugo iya ni Moises, dili iya kini sa Dios. Timan-i ang Exodo 31:18 akong ikuan sa inyo ha, gibilin ni Moises ang katilingban sa Israel dinha sa gitawag wilderness diha sa kamingawan. Misaka siya didto sa bukid sa Sinai. Didto ang record sa Biblia nga si Moises nagpuasa within 40 days and 40 nights. Og unya didto gihatag sa Dios kang Moises ang duruha ka papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Timan naay mga pagtulunan nga ang matuod nga Dios walay unod, walay bukog kay espiritu. Kana nalahi na po na siya nga senaryo. Kay kung way unod ug way bukog, kung imong tan-awon, duna may tudlo ang Dios. Asa man na ibutang ang tudlo? Ang napulo kasugo gisulat kini sa Dios sa duruha ka papan nga bato siyang kaugalingong tudlo. Unya gihatag niya ngadto kang Moises. Tandaan nato na dili ni iya kang Moises kun dili iya kini sa Dios. Gihatag kang Moises. Pagbalik ning Moises didto sa kamingawan, iyang gisultian ang Israel ang mga tao may tungod ining napulo kasugo. Busa naghisgot diha sumala sa Deuteronomio 4:2 o 4:13 nagsulti nga og ang Dios mipahayag kaninyo sa iyahang mga kasuguan nga kini dili pagadugangan og dili pagaibanan. Sa 13 nagingon bisan pa niya si Yubang nga Dios nagasugo nga nagingon pagtuman sa iyang mga kasuguan ang napulo kasugo. So ang Dios ni anak mo'y nagsugo, oy, dili si Moises ug dili pud na kang Moises, iya kana sa Dios. Tandaan nato na Brother Iman, Pailado, Brother Emmanuel. Karon, kung atong tan-aw ni ang kasuguan ba nga maingon nato gituring ba nga si Moses dunay kasuguan? Yes, do naman. Pero dili ning napulo kasugo. Pamatian ra gud ninyo ni sumala sa Deuteronomio kapitulo 31 24 ngadto 26 kung unsay gisulti dinhi niining bersikulo tagain ninyo og pagsabot kining mga bahina. Please take note, no? Ang nagsulti dinhi matud pa atong basahon dinhi sa 24 ngadto sa 27 nagkagamay man ta sa atong oras, no? Nag-ingod dinhi og nahitabo sa pagkahuman ni Moises sa pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. Timan-in nga ang Dios nagsulat og kasuguan na pulo kasugos papan nga bato, pero si Moises nagsulat og kasuguan sa mga pulong diha sa basahon, dili bato ang gisgutan. Unya naging nga misugo si Moises sa mga libihanon nga nagdala sa arka sa tugon ni Jehova nga nagaingon, kuhaan ninyo kini nga basahon sa kasuguan o kini ibutang ninyo sa kiliran sa arka sa tugon ni Jehova nga inyong Dios aron kini adto dito alang sa pagsaksi batok kanimo. So nini kung imong tan-awon kadtong arka sa tugon o kon Ark of Covenant didto to gisulod ang duha ka papan nga bato sa Ark of the Covenant nga gisulat sa papan nga bato nga ang napulo kasugo ang Dios nagsulat. Ug unya kadtong kasuguan nga gisulat ni Moises dinha sa basahon diha lang gipabutang sa kiliran sa arka. Nakuha ninyo ang punto.
So kanang napulo kasugo dili na panahon dili na kasugoan ni Moises, iya na sa Dios. Karon kung atong tanawon unsa maning kasugoan nang nasulat ni Moises didto sa basahon, kung imong basahon ang Esdras 3:2, tandaan nato na nga ang kasuguan nga gisulat ni Moises ang kasuguan sa paghalad sa mga mananap. Mauna nga sa unang panahon pag ang tawo'y makasala sa kasuguan sa Dios diha sa duro ka papan nga bato, moari sila diri sa kasuguan nga gisulat ni Moises sa basahon, ang kasuguan sa paghalad, ug magahalad sila alang sa ilang sala aron sila mapasaylo. So ingon ni ana ang duha ka mga dagko nga kasuguan, Brother Iman, nga gipasabot sa balaang kasulatan. Karon balikon ko, ayaw mo ni ana nga kamo musunod na diha sa mga pulong nga gitudlo sa inyong mga pangulo. Kay nga naman, panaho, tanawa ra panahong Moises, nyawa na naron. O unya, tanawa na nga moingon mo dito ra na sa Israel. Wa tay labot sa pagsunod ana. Kay mo man na ikaw ng mga pagtudlo na karon sa uban. Pero tanawa ra gud dinhi atong basahon sa Malas the Living Bible dinhi sa unang Hari 8:61 nagingon me people all over the earth know that the Lord is God and that there is no other God at all. Oh my people, may you live good and perfect lives before the Lord our God. May you always obey His laws and commandments as just as you are doing today. So alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan, pero ang gitudlo sa inyong mga pangulo, dito na sa Israel, muna nga dili gid mahitabo nga magkatagdo ang hunahuna sa Dios ug ang hunahuna sa tao. Your thoughts are not my thoughts. Karong gabi na ako magadasig nga atong sundon ug tumanon ang mga hunahuna ug subayon ang dalan nga iya sa Dios ug unya kita mahimong andam sa adlaw sa iyahang pagbalik. So ingon niini katinaw, Brother Iman or Brother Emmanuel, ang pulong sa Ginoo. So ato nang tandaan nga ni dili ni padugangan og dili ibanan. Mao nagsulti si Kristo sa Mateo 5:17-18, ayaw mo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag ko dili sa pagtuman ini. Si Kristo mituman ya kamo dili. Sa 18 naging sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit og ang yuta sa kasuguan, walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Ipatuman gud ni Brother Iman, ayaw mong sunod anang inyong mga pangulo, sundan nyo ang pulong sa Dios. Pero kung dili ka, wala ni problema. Kaya ang Biblia nagpadayag na daan ng Juan 2:4, siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamaturan. Tandaan, pag naay pundok lay taw nangalagad sino pero wa magsunod sa kasuguan, bakakon kana ug walay kamatuoran. Ug tungod niya na Brother Iman, kung iskapo diha, biyain ang pundok nga way kamatuoran, biyain ang pundok nga bakakon ug unya pagpasakop didto sa hunahuna sa Dios kay diha ikaw o kitang tanan maluwas. Mabuhay ka Brother Iman, Emmanuel Pailado, uban sa tanang mga naminaw karon. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw, pagpasabot sa mga pulong nga gisgutan dinis bala ang kasulatan. Brother Libby. Okay, dugang salamat, Brother John. So, ato ta sa paglantaw sa mga hidugang nga nagapakig-uban sa atong tulumanon. Niya si Brother Nelson Punay, watching from Tuminhaw, Balidbid Housing. Niya po si Erlinda Staura, good evening to all. Siya gihapon sa inyo diha sa station, sir, o sa tanang mga naminaw o mitanaw karon aning inyong programa. God bless. Okay na po si Alex Orhil. Salamat sa paglab. Brother Alex, thank you so much. Ato intaan usan is mga security guard has jutirmal, no? Maayong gabi, Brother Alex. Niya po si John. Good evening, Kuya John o Kuya Libby. Kanya niya po si Noel Landau Crystal. Salamat sa pagtanaw sa paglab. Kanya niya po si Brother Moises Alex Liaban. Basta Sunday Keeper, mulikay din na sila sa 10 kasugo. Tungod kay nalakip sa sugo ang ipapahulay. Okay.
on air, on air, Brad, pangutana, napulo lang ba ang kasuguan sa Dios? Kanang pagwali-wali ninyo, dira sa radyo, di ba sugo po sa Dios? Unsa man pod ang katungod ninyo nga magwali diha. Okay, ato ni tagaan yung pagtagan. Ato niya na nga ugma sa gabi ato na nga kuan kung katungod imong pangitaon na gawas lang og duwa ka nagsunod ni Kristo. Okay, apag ingon siya dinhi nga inyong magwali dira galikay man sa akong pangutana. Asa may pangutana nimo ba nga among gilikayan dire? Murag si kuan masiguro ni Mi Alburo matingali ni diha sa kananaang Gairan o kaha si Artemio Lirasa ni sa Tambungon Purok 3 ni. Hibaw anan na nato. Unsa ba gid tao ng pangutanahan nimong gilikayan? Pila na kagabi wa pa ko dire, pila na kagabi si kag paluap nga imong pangutana likayan be testingi ko no nang imong pangutana dire sa akong number i-text kung tan-aw na to malikayan pa ba nang imong pangutana na itubag sa imong pangutana di ka lang gyud mo dawat kay ang gusto nimo ang naa sa imong unahuna maoy among isulti dili man na pwede marag sirado ayang dili na pwede nakahibaw na ta sa tunada anito may 5 man ni kabuk Biblia ni nya ang usa minuslim pa sa boxing pa sa tanang division na ako nun siya naminaw ra man gid ko panahon sa brother Isaw dinhi nga di pa ko makagahom pag-ari dire naminaw ra gid ko ani niya unya ato ning kuan mas maina ang moingon kang imong pangutana among likay-likayan tanaw na tog angay ubagay bang likayan imong pangutana nya naa may daghang naminaw bisige pangutana ugma sa gabi pangutana ni alay pangutana nga among tubagon karon kiring ko andre nya sunod imo na nya tanaw na to og likay-likayan ba. Ang sugo maunay importante nga ari ang tao makailas Ginoo og wa gyud gubot basta matuman ang kasuguan sa Ginoo. Gikan kang Brother Noel kaniya kaniya si Sena Rose Vlog pwede request ipatugtog o murag wa gyud tay panahon ana Star Sina kay gawas og Domingo sa buntag. Domingos buntag lang sis kay karon gud mahurot man atong oras gamay ra man tag oras. Thank you sis sa pagsabot. Niya po si Edwin Otarte. Good evening mga kapaglaom. So good evening. So adto ta higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Ang pangutana naghisgot nga siya usa ka Church of Christ man to Brother Jono. Yes, ang Church of Christ. Nga, ang napo kasugo lagi sa atong panahon karon dili na tumanon kay ang sugo lang sa espiritu. Ampun niya isulti kung saan ang sugo yang giingon nga sugo sa espiritu. Nga mo'y atong tumanon kay nagtuo siya nga ang napulo kasugo nga di na ipatuman sa karong panahona. So unsa may atong buhaton pananglit kun dili ipatuman ato nang supakon ang napo kasugo. Unsa man kay hitsuras kalibutan kung ang mga tao di na mutuman sa napo kasugo nga ang napulo kasugo gitawag na sa mga scholar og moral law. Unsa nang moral law? Balaod sa maayong pamatasan. Kung di na tumanon ang napulo kasugo niining atong panahon karon mahugta sa mga watay mga batasan kitang mga tao mga higala. Mahugtag way batasan kay balaod mas may pabatasan ang upat kasugo des na po kasugo nagtudlo nato na og maayong pamatasan ngadto sa Dios. Una nga di ta magbaton og laing Dios kay magbaton kay kag laing Dios gawa sa matod nga Dios wa tay batasan ngadto sa Dios. Ikaduha, kung nagsimba na iyon ang Ginoo dili ka magsimbag magyukbo sa mga larawan. Kung nagyukbo ta nagsimba tag malarawan wa tay batasan sa Dios kay gidili na niya. Ikatulong sugo niya, dili pasipalahan ang ngalan sa Dios. Kung atong gipasipadan ang ngalan sa Dios, wa tay batasan ngadto sa Ginoo. Ang ikaapat ka sugo nag-ingon siya, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado. Unom ka adlaw magbuhat ka ikapitong adlaw igahin kini para niya. Mahug ko og wa ko'y batasan kung ako ning gisalikway kining balaora.
O niya ang unom kasugo nga nabilin sa dapo kasugo nagtudlo naghisgot po ni sa maayong pamatasan ngadto sa atong isigataw. O una diha tahuron mo ang imong ama ug imong inahan. Kung wa kay tahod sa imong ginikanan, wa kay batasan. Di ka magpatay, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka mamakak, o dili ka maibog. Kining mga sugwa higala naghisgot kini og relasyon ngadto sa sigataw nga kon imo ning gituman nagpasabot nga maayo kang tao, maayo kag pamatasan nga tao. Apan kung di na tumanon sa atong panahon karon kining mga sugo nga naas dapo kasugo mahug ang mga tao nag-angkon tang taos Ginoo mahug tag way batasan kitang mga tao. Kanya maayo kay na paminahon sa Biblia kun imong tanawon higala si Ginoong Hesukristo nga mao'y mobalik ning kalibutan na. Unsa may gisulti niya sa dinhi pa siya kay mianhi man siya sa kalibutan alang natong makasasala. Unsay gisulti niya sa dinhi sa kalibutan? Sa Mateo 5 versikulo 17 nag-ingon si Kristo, ayaw ka mong pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuma ni ini. Ning anibas ginunsos aron bungkagong sugo, siya mo gunahuna ana nga gibungkag na kong kasuguan. Wa di niya bungkag ang mga higala. O niya, kining kasuguan nga wa niya bungkaga. Unsa may gisulti na 18, ingon siya, sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayluan sa kasuguan. Samtang niya pa langit o yuta, dili pwedeng sayluan ang kasuguan. Sa ato panining atong panahon karon, napa may langit o yuta mahigala, dili pwedeng sayluan ang kasuguan sa Ginoo. Naunsa naman ning nagtudlo nga sa panahon nato kuno karon sugo na si espiritu wa nang napo kasugo. O niya si Kristo nagsulti wa may sayluan sa kasuguan samtang niya palangit og yuta. O niya asa may tuntuhuan kana karon ang ilang magtutudlo sa ilang simbahan nga ang gitudlo wa nang napo kasugo og ang Ginoong Hesus nga mao'y manluwas nga nagsulti niya siya nga dili sayluan ang kasuguan. So niya pagi atong mabasa mahigala sa nakasulat diha sa unang Juan 3:4 ang paglapas sa kasuguan sala. But ipasabot nga kung atong lapason ang sugos Ginoo nakasata. O niya, kung di gyud ta muundang pagbuhat og sala higala, di gyud ta muundang paglapas sa sugo. Matod pa sa Biblia nga ang pulong sa Dios kadtong nagpadayon sa pagpakasala or paglapas sa sugo, iya ni Satanas, kay si Satanas nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Muna'y kuyaw higala, nagdahom tang iyas Ginoo, pero iya ditan Satanas. Nagtugon pa si Kristo sa unang Timoteo 6:14, matod pa ni San Pablo siyang sulat, ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Hesukristo. Wa pa balik si Kristo, ingon si San Pablo, bantayan natong sugo hangtod sa pagbalik ni Kristo mga higala. So di mo sakar ang giingon sa higala nga panahon sa karon espiritu ng sugo mo atong tumanon, di natas na po kasugo. Okay, wa naman tayo time sa di pahingpit na puso na atong tumanon higala ni ang atong theme song. Mga higala magampo kita, dalangpanan og makagagahom namo nga Dios nga naaga sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat sa kalampusan sa